Giilog sa mga lalaking riding in tandem ang motorsiklo sa usa ka batan-ong lalaki samtang nagbiyahe kini kay adunay paliton. Ani ang report ni Alan Domingo. Kini ang kuha sa CCTV sa usa ka batan-ong lalaki nga nagmaniho siyang motorsiklo nga gisundan o gibabagan sa duha ka mga lalaki nagsakay usab og motorsiklo o riding in tandem. Matod sa biktimang si Dudong nga nigamit siya sa motor sa iyahang silingan ug dihang padung na siyang mupauli, nakamatngon siya nga adunay nagsunod kaniya. Pag-abot sa unahan, gipara siya sa riding in tandem o gipangitaan og lisensya. Tungod kay wa man siya lisensya, gikuha matod pa ang iyang motor ug nagtuo siya nga dadon sa police station. Nakamatngon siya nga dili day mga pulis niilog siyang motor, dihang gikuha nila ang iyang pitakang adunay sulod nga 700 pesos ug dayon sibat. Wala usab niya mailhi tungod kay adunay tap-tap sa naong ang mga lalaki. Gi-overtakean ako, nagsabay na may gipara na ako. Suma to, hunong sagaw kay abi man ako pulis kay wa ko lisensya. Makakuan, kung mapagay-gahay ko man, basin makakuan niya ako, diskwido na ako ito man. Kay idagan sad na ako ang yawi, uyam sa gumaapsan kay gamotor sabi sila. Dinin dapita sa Embakaso Extension sa Barangay Basakpardo sa Dakbayan, Sugbo, giatangan sa duha ka mga nakamotorsiklo ang batan-on o giilog ang iyang gidriban nga motorsiklo Mayo 29 pasado alas 11 sa gabi. Samtang ipadayag sa tagiya sa motor nga usa pa ka tuig gikan niya napalit ang motor og mahinungdanon kaayo kini siyang pag-eskwela sa kolehiyo. Gipagamit lang matod pa niya ang motor sa iyang higala kay adunay paliton. Gireport na sa tagiya sa motor ngadto sa kapulisan ang nahitabo ug padayon pa ang investigasyon. Sakit sa kabubuto na kay maski inator to motora. Daghan sa kog gisugal ato kay para magastuan, ma-upgrade niya. Gamit kito na ako kay service. Ito na ako sa pag-eskwela nako, karon college ko. Palihog lang ko ninyo ug mauli lang ang motor kay di sa biya lalim nga mangita ingato nga kantidad nga sayon-sayon na nila pagkuha pa. Di pagintuy mo. Naman, di pa dito ako, sir. Naglaom ang biktima nga mahibalik ang iyahang motor kay maoy gamito niya sa pag-eskwela. Wa pa muluwat og pamahayag ang mga otoridad mahitungod niini. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.